Gitayog og magnitude 5.1 nga linog ang New Bataan, Davao de Oro kaganinang buntag. Ano yung report ni Argil, relator? Kuha kini sa CCTV sa usa ka balay sa New Bataan, Davao de Oro ato sa pagtayog sa linog kaganinang buntag. Sa laing kuha, makita sab ang pagkalisang sa mga binuhing iro dihang nabati ang pagtayog. Nauyog sab og maayo ang kuha sa CCTV sa likod nga bahin sa maong balay, di mailhan sa kakusog sa pagtayog. Sa gipagula nga impormasyon sa FIVOX, magnitude 5.1 ang nitayog sa New Bataan alas 11:33 kaganinang buntag. Dunay natalang intensities sa pipila ka sikbit nga lungsod sa Davao de Oro, lakip sa Surigao del Sur, Davao City, Davao del Sur ug Sarangani Province. Ang lungsod sa New Bataan nagdeklara na og class suspension sa tanang level sa pampubliko ug pribadong eskwelahan karong adlaw human sa linog. Ato ganina ang higayon na yun na mga nangalipong na medyo nakuyapan na hadlok sa kahadlok. So girespondihan dayon sa ato ang New Bataan Emergency Action Team og napapauli na gipangsundo og gipapauli na ang mga kabataan ug ang mga magtutudlo. Hinoon, walay natalang danyo sa maong pagtayog. Samang suspension sab sa klase ang ipatuman sa lungsod sa Moncayo ug Maragusan sa Davao de Oro. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.